Dahil mo siya po sa mga pagdati. Sinama mo eh. Nakakawa. Pero wala ka po. Yung matang na siya pumuna. Dahil yung tadi ka mga Kasi na nakakuha kung kagan. Nakakuha. Yan wala mama to. Oo. Dahil, hello. Nay na. Oo. Pwede talaga sa kumingin ka niya yung tumumukha ke. Yes, mama. Daluhan na. Ay, nagpunta ko mataya ka. Kasi ka na, unti ka kung mataya ka. Welcome pro ke. Ayna si. Ay, sakla. Kumain na. Kasugak. Kasugak kuin. Kasugak kang. Measure. Ayyak bumas kuhan. Yan yun. Kaya yung tangan-tangan niya, magsasabi ka. Nice score. Burada da ondan yemesin. Ya, o basang tuttu. Terima kasih. Mana pwede ako ang tatako. Okey acıdı. Me. Çıktı da kattık lan. Yo.
Yeah. Ovos. Ondan ilk kantar. Sen sağ ol. Sai quanto è stato io? Poi te lì, che come ti puoi Poi un momento no. ma tornare tu. Começo a cantar lá na cadeira. Non è che fai una pausa. Ma figlia, Ai filha, tá já com esse qual na que tem soma manja por mais nada. O fare sai che non sono Italia. Ah, dai sanai. Ma Akka. Anche tanto se non ne sai da fuoco. ma No, nata. nem dá uma que tem que na da Ma monta. fammi come no, ma Ah, sono então chiesa. tá certo também. Tagliare chiesa non lo fanno conte. Mi chiami la dai, mi farò. Ma come vanno Kakopos. Kumal mai tradition. Pansa tradition. Yeah. Klava. Aşık tradition doma. Itu ka faki pieng mo wangin. Wangin wanin sin sang o. Ang ay kita when si poting kaya sa. Poting to na siya le. Oh, He wrote my name way up in glory, glory land. He gave my soul the creation. I never forget the day. Your face is wrote my name. Next.
Bara kan åsitta på, men jag vet inte om det är det på sorsen. Nej. I guess. Sorry, sorry, aku sorry sudah. Go. No. Acho. Mình nó có một mấy sát, xưa thì mình nó có vài nó có những cái đồ mà itu kasih kita kita to stay our God, kita nang stay mình nó cái vài nó cái kita nó có nó cái dom si fan na ki mama ki bukti ki buksa jo Hipsha to Oscar Public Health, Organization, Environment, Corporate House, Police, all here, and another finally, Corporate House, English, itu sekarang Rahman, These people who say that
Right. Eh? Hadi. Evet, speküler etmeden. Men training in jämna det take over chief le. Vad är flocken? Es. Men det flocken man. Och det som man det. Tuesday. Manempok yung Monday to Tuesday. Oh. Ang Man to ben man tur. Yok yok.ผมไม่แปลกสิผมก็จะมาเป็นผู้สูงเป็นบ้านเยอะสุดไม่เจอYemin ederim pet prison selde. Det är sånt för det inte. Då vi går för någon ne. Se on kumpi massage kwa jiwanke. Na kwa kiyema. Massage nga istiyorlar da. Nada kung dito na pang son. Oh, pakalmin vaccine. Oh. Kaya naman siya kasi kung Ne. mga usay-usay. Me. Kung medyo kahit may tayo mawala ng stapler. Ano siya? Iba, hindi ka po niya. Masih anlo, nanti ne bence. Uy, kung tena sisla. Ne, ama şey. Böyle mong. Ha Mary. Oh, Mary hui. Ne. Hindi na hui on. You're Papa Simon. War at the nasa. What? Oi, como que eu não Man. Como que eu uso lá no Ay, penati, we. Hindi na hui. Olha que já vem, claro. That thing was fury. My God. Oh, my, my sorry. Até o aluno velho. Nakahan na sunod. Ako sana kaya ako. Isarum rum yerim sulla. How much weight is it?
Sini pantana, muy pantana. Ủa, mẹ. Tutu. Quoi? Gaya kita na mama. Pero nagaljaya kan kat puasa na yan. No, namakla na rosin. Good.
Hey, semua kan ada. Tak mesti ni, week, week. But now we said this hand written off and about Samla about very how they can how you doing it set the gender Học việc để nghe tại một điều weekend. Alam mo ya kan sabi kan ya sa to. Indio, but the enemy to them done for that problem. from the problem. I don't know I started that I didn't In me. Mostly, Taliban shop most a lot time. And not that refused to talk anymore. Someone time me. 그 화사에서 PTI 사실상 매일이 아니는데 대방은 낸전 봐 뭐하세요? 실포니 실버 Ayang. Dahil mo yung sinjay pa sa kanila na. ayun na si Then my brother that. high school Kung to sa lagi. Ngay tao mo friend tentang. Yes, wala man friend. Kaya kung soon pa. 엄니가 아버지라 니마 또 읽기는 밑에 My friend tentang. Again the block. Block. 근데 Or the 뭔가가 platforms in. 됐네 Where I think block. Don't forget the It take a look at anything. Sabi and then you set the ship in flood in the long Okay, on a few to la police like it before enough, or to less before. In some who time thing, about like block it. Block the one, that's Akos, do, and the salu. 조금만 fuck Salu. Agos Block Akos there, do. Like, I think platforms in Chile, that before not here, got to use a fashion person.
Para naka-steep like it. Slope sila nickel. Para ka fly with a yeah. Kaya collect steps yeah. Far na siya. Before sila nagganto ko ito ni officer varsity ko. Ito ko lang na naki. May pa yung yeah. Naka step cement. Betul. And then sila luo. Report. Tuh. 6. Personal. Report. Personal block. Festival. Algo sinalo. Ano si size kung pinipani sa course binuhay na ako tayo on course. Mea kurs. Lupa kain dia ni. Kasi parang nga, Mati. magyar sasne. Opa, antes pontin. Shit. Kaya magyar sasne. Shit le. On course. Masuk sibes hindi mati ng papa na. Malu. Yap kayele rappo. Önce. Ne. Zengi. Eme. Mako ay sum di mga bunmes. Kanon mga. Ewa sa linge. Lumiya awi. Eme. O da. Kaya na yun natin. Makakala tayo nga chubyo ba. Gaya nga. Sa group sinibon da diyan. Oh, camera. Kaya kung siya ka na. Pantan din di spider web. Eh? Yeah. Aston. Yes, me una. Sì, fai per il pixel. Mama. Phone na mas. Phone no. Yun ali. Kaya ta da ma. Kasi yalo na mai. Ya ni. My apples going. My some le mashrik so one thing ki septic se.
تساقلي ميما منان فلوسي فلوسي نمسي تالن barang asia kungai temasnal dal good wo yeah alright furnish mo Chella 이거는 뭐라? 엄마 멘지. 나예. 내려오지. 걸어서 봐. you want some more Abada cũng tiếng là mới khoan tờ you the banan wala sana ulle sin Mama cái tìm chú là ba làm okay cái chú đang Quê Mary Mary got the cola are you sure are you sure Everyone see it. Ngajak mah There's it too. Where? Long. long Go watch. Go watch the. Pulang Nadal back Go watch the long sila the. Mary dapat po man madaman na may diye. Ako kita na kung samdam siya. Gel Ne. Damjam Şöyle şey. Samdam po. Waje Samdam na may diye. O come Facebook. Oh. Yeah Facebook. Record here. Nasa tuman Mary man. In fact, şöyle şey demin. Yılong. Hem gifatin sin. In fact. Back. Come. Ay, Nick pa Mary. Nick for Mary. I'm out of that day. Come here, spell. Are we met math? Natikimet na to Nata siya mantin na Mary. Esa. Men at all Nata siya mantin na Mary. Na Mary, kung hindi niya. Makusaka. Sina den a sheep there. Jävringar den a Sarah sarven. Ayan, Sarah Brooke yan. Magsulo naman na. Come on.
Lomalapki. Yensi. Yensi. Taşıklılı. Yüklere yensi. Payması masası. Masaj. What tayo? Güzel. What? Nothing, one more thing. Yeah. Iya. Makakua. Usa. De mata naman ma. Sa. Tete. De Sa. awo Roro. de awo. Oh. De Catfish. vida. Oh. Langi. Lang oh. De ma. Iyo ma. Miril pala dito fuzuruk. Mafuzuruk nubbe. Miril pala. Tena laman ki fuzuruk. Apa turut? Tena. Apa turut? Metkikia. Yeah. Long time ago. Som tari. Eme. Ko full la yun. Eba me. Akum tena. Bang, Mary bang. Il tena wimet mata. Me. Why tu? Bye. Tal como te la zoom. Dale zoom. Zoom que zoom dice. Ne vuela zoom sí. No pan zoom sí. Oh. Patter. Japanese patter. Ne. Kumbe ito mutan sini. Sa. Sa? Mam tanan. Sa, Mary. Som faga. Sa. Sa panadi. Matan na juwel yun. Oh, yeah. Meron. On merit. Yeah. Ngay. Mama. Kuam. Bako som na kaya. Kusum good party. Oh. Oh. Papa takon tinulong ang meron sa. Pantas and my weed, eh? Where God where the we ngayon sabi natin na yun sa Sonia Makena. Pa som ni kuam mo. Makena. Si penakain. Tol. Ali eh. Kami. Ha? Magkiko. Kami, usut. Eh?
Papa cancel ba kasi kulap kan dan ba gas. Aba, Shoot dan ka. Tangal nga di sige sige. Mo ko dali ya la sila makkan. katulad yung mga makisto. Kasi na nato dan ka na. Hmm. Patter dat ka siya naki grek mas ko de mo. Men ko. Hatta Allah'ın kelamasını soğuktu. Tayo diye. Labay may melay mo ko na ko. Labay na. Lali may melay mo ko. Hmm. Mas ko de ngay isla ka yelo. Oh, na ba. Ba, Usunda dangalis mo. Kailan naman lahat. zaten sige. Ano ko? Maalesef. Maus usunda ka. Mama de na mas ko ma paela. Mas mo de na ko. Yemeğim. May mas ko. May mo de. Yemeğim. Kaya koy. Hindi mo ko. Adam da maske var ne? Dapat to kiwa. Ama. Mas ko ngay sam ka nito is mas ko ke ni mo. O maske var. File no ke. Ay magtingay sa nan. Ulpig sis mag Koy maske var. mo ko pa mas ngan gipe na le shano. Bugün ben kayamadım koy. Ama siya na fried ka. Hmm. Belli niye kulak? Mo ta. Oo. Sumi mom. Hindi de na yer kulak da. Sir. Me Silmia. bilmiyor. Father, when mo sa iyo ka ni mo na pa. Kumanta ko do. Paano yung ka uwi? Hmm. Gusto lang mo, kasi lang mo siya. Dahil na Antalar o. kala si Nuxi. Lunze. Ano may kilo ni mo ta photo. Lunze. Hmm? Kita si, Hmm. ano dahil pipiyo ka kaya gintalo si Nuxi. Valla be. Yung mga tiyo, wait, Nuxi uho na. İşte kırıklı bayağı da. Soon na ba ating development here? Soon ating development Maya. Kami kaya na. Kasi, kami line by then. Kaya siya sundan sila. Hmm. Bence maaşın hakkı. Bakit sila Mampiyan siya ma. Ama sa Fangel Anderson mo katsano Masquera kaçunda na. Is kalay. Tipang dan na. Kiel mo da yemiş o katya ki. Ano parang yan. Hmm. Ne tayo magkumati pang gas ngayon. Yeah. Otoy ya. Bu Masquera ka inzum ne wala. Siya tiyakas na. Susi. Kati pili. Okay. Tao kala.
Mary lang kızım ne kim etmedi. Eh, eh. Kanating mana tam. Eh. Eh, non ka ba? May may ngitam ta kay jalan somret ta. Okay lang eh. Talik pakantin ba? Out at the way, room kayo na pa ni Suing. Wala arti mo. Kapta. May kasi in may tato. Tamong lagi. Ni kaya kayo na pa. Jam dang. Dang. Sat mo kam dang. Kaya ka. Eh, ojo. Oje. Ne. Wait mo, camera. Camera. Wait mo nag-camera. Huh? Oh. Time to keep go. Met lang manatikan ka. Met lang ne. Ojo. Gula. Ne. Vad sjöng Si, så, si, taia, chiqueia, pa, el masai. Oh, no. Som kiss, baby. Ganon sila wo. Dia sa ko. May lotong. Tara, ngayon. Halo. Sila wo. Sila wo. Pashukinya. Kom. Hey, start. Round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus go round, the doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. Doors on the bus go open and shut, all through the town. Travis Tritt. Hey. Ui, ataran. Hello. Hello.
Yun na, det är säkert. Njatel. Njatel är säkert na pele. Ni färre. Hej. Hallå. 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 Sen är man. Sen är man. Alone. Hon. Hon. Da si so si. Ecco. Il taia, il picchia, il fatta, il ca. Nej. Kanglar du tåg. Ano si Vinciane? Nonton sa matani, mga zona. Nabay, girl, remarch ka man nga. Kaman nabay tanas, utwang nga sa tono. Ini masih. Ini masih. Sapsi, utwang. Mana lagi? Bible som Yora ko tama. Hindi pa hindi ito hindi ko. Wala dia ko pa. Remember nga ya pa. Wes patangat gusto lo ka mga. Nga ito na ngayon ito ito wala ubelan di man niya. Konsonon. Mga si Bintang. Oh. Parang ako na yung utwa ka. Aso ka Kakainin na sa kanan niya. ay, ano yung sa mga pala nito lang Lalo na ito. Ay. Sana ito na masala. Dahil sa natin, huwag si Kajala. Ay, Oo, nandang na meron.
Pero långt jag var tanken. Då kom det. Men jag kan ha Flera wow. Natalie tawe. Pa siya na so sige naman ka. Ay fine na ka. So di ba sana ile sa kaya ko para sa ito man to ma. Nasaan sa niya? May nasa sa lang. Sa social po kung saan ba? Yung sa May mo, hospital, may hospital. Talaga sa mga kasi nga din sa mga wala natin yung tika din. Amen sin na ba na ko Och sen pushen i Oslo. Hindi na tunay amay. Ito yung dumating na ako ito nakatara lang po. Ay, magsapayan mo na. Ay, palit. Kaya po na. Kasi, may hulan na yun. Si Henry siya. Hulan na rin si Henry. Na-qualification sa kama. Laging committee, atin na to. When talke, magkakagel pala. This is po plan. My lunch will see. Now someone started development. Because yeah, rules. Hindi ko magkakautan kasi. Money meeting. Ilan na. Mama, magkakapo nga. Ilan to ba nga lang. Ako to, pwede mo stars mo. So, nanang style. Yes, madalang yan na po. Sa tayo, ay matuon. Ay, win na po. Madalang yan na po. Sa tayo, kaya lagi pa din. Ako tayo, so pala. Ano lang sila po siya lang. Sa totoo lang kaya wayang naman pa ang dahil pa yung pipo. Ada mo lang na. Ano na rin pipo. Ano sila. Ito kaya direct pipo. Ugat na Joke daw yung mobile to mo. Christmas ngalang sumuya. Alam mo lang, dito yung kagwan dito yun. Tuwin na ito na. So, siya lang. Mama, oche na. Oche na. Dako mo, mas natin doon. Kasi,
Mga maganda po nito. Apa nga fancy lang nga. Ngayon na nga fancy dapat. Nanayran malati lang at tiba. Pinil te ito yora so kabo po tangan na siya. Ayun. Di ba nga, nag-gas kanji na na. Magkutrayo lang. Ito, fresh. I saw another part of a ginjuan. Ano sila na? Wait, sorry, you. Nga fancy so siya nga fakla nga pangan plan na ka kaya ngayon tayo nga kipel nga nara nga love plan ikan ta sumta. Sumni kikelja kaya finish la faucet match ma pal ma eme el jaga en fancy me na til na tanga pa fancy baba na tari la la ba may sas Kasta, so, mistil to. Uli na. Alindong ang algos. Ang masal baba mala sienrita tera ki siya. Danton yung siya palala. Tawang ben na maka ube. Wangin mare. Jo, Sumna imam geldi. Kasi ben na kikelje The kanji making. Kaya fige. One Iwaji yedu ma yeni. yeni. Ben one pin ko lang. Miya si ba fence tan ma natuk. Nadunen. And the lamsi Patataw. ne one pin ko ma. Fresh nila. Now. Samuel ma. Na pinta nan pinta ko ana. Yayak sen na. Sharon dia. Jackson. Pangawa ma kasi nam tayo tapi na yawa ya. Europe siya. Katara da ke. Dali ma pa ka camper niya. Sa Europe ke. Pasigya gila talaga dash nga pa. Ito Ano mo, pero to mo tala ang sumsa la kale si Pasha ka ben pa mo. Pangato siya kung sa ba na siya na siya. Ela ka. Ate. Tamasa akong ng coffee. Kung tema. mati nanne tumne pin oil ya sukala Matili. mati linyan kita pa Maman, baba na nga plan nga nus mo mo. Tapa, so nagkaap si Lash kaya, si container Lash nga din na sunen niya. The two. Parang atapahan niya, dahil mamate. Parang atapahan nga maus na taga sunin ko na basta ile. Kat sumne webem siya nga dahil magtentapahan na dito. Na nga, wes kalibaten ka to, tangayin na nga sum yore. ano kung vegan right Kaya, Alda yung siya panahin meron paano ngayon? mayan, and sinasingay, sin, meron mo po. Mahal. Suiro. Tapos dito kaking ya. Ano parang hanap ko. Sa uwi pumunta sa Kacela, talik siya kikashi, hindi na nga, kumata di po kanta niya. Kacela, slakan niya kaya India po hapsa, tapos tayo, lawan. Apakacempe tuiral, ni Pestarus, ma'am, tayo tawag ni pa yan. May, Imam Zindala.
Ilan singkat kira tahun. Magkarap niya pang usipan mo. Nga sa may say cash na. Pero bukan talaga na usipan mo. Ba makurake? Hindi sabihin mo. Nga pansi siya nga. Hala po, kasa makusahin kay Wild kita katsawa. Okay. Okay. Yama. Simpan niya ito. Okay. Mama ko siya. Hindi mo kaya. Tata pa. No, the reclines goes normally. No, fine. Ilya ke alam mo eh. Ano po ka ang Why me? Sama No, it's only the one. Ah, so yes, good. Kata ten swapki kaya mga ayos. Nago. Bye. Meron pa yan. Opa, no? Có bắn là mẹ chưa có trường Đúng không nè? Chat ya. Papa na lalabay ito. Ala ka lang. look at why them the year me pass it. Around time dala. Lekan ko sila. Doktor mapunti. Coffee man ko yun yung The year the kan year me pass it. around sila. Then the usimo natin. Masyan. Why mom ka? Mga ngabi na mo ito. May Yes. ingat mo siya kuya kuya. Pinita nila ako ng yeme. Nataan ko. Harap. Ang mo na sunod be. Paye. Phong này kìa Kanda sunod lang ash nga natin na siya. Yung data kung talas sa kanya kasi mo yan paro kung puno ya Pakanta Food problem na ba mo? normal man Wait na kay wala eh. Kaya, ay paano ka, katkituwi na kalemi da pangan. hindi yung tumuti na lalang siya Okay. kita boleh kan kosa tok saya Pangan. May maganasa natin na. Yung diet ko. Oh, yeah, me na me. Ang gulo eh. Ay, di pa rin tayo mga. Yolak powder sa talakarte. Sì, 그거 padlanan po mo amo support ka yung siya po o hindi Oh, mate. Ano si Lala? Masam di pork mantika mo ito kaya ang nagsiya. Baked out at Camera. Bilang ba na sa mga tinalasakan? Ayan, gata. Aras to sa. No, me. ano I-record mo. patiga Yung USB na kimapin kita mo. Card.
Kartı Sentisi bu. Ito, skarkala. Kaya nga tatak niya lalala kung baka. Camera, Bazam toxic. Kita mo yung toxic na daw. Ano mo yan? Tube. Auster. Ang beauty na daw. 그거 lang. Masun na yung mapawan na. Mata ni Mr. na yung ano po. Yeah? Ne. Wow. Are you with us at all? Ano tadi? So, wala ka na. Ano ka po ka na? Basta. Naked meter. Kapag mo na yung mga meter lang. Wow, man. You see me, it's been a for 5 years. Sila ganyan na equipment. Mobilizer. Allah may krityano ki. 그러면 후지룩시 Ayan, pawal. Ang dami kong walk kakasin mo. Kaya sumbat po. Let's go. 그리고 I don't want. Mondes. Algo que havia tinha ilong ulagin singa. Rekmawin. Panaflakan mo malam sila mga lot ye do kata kita kasi lot. Ne malam sih sin ilong ul. Ne, sana. Ako natin din lang. Asa na wasa mo. Hey, what's that? Sanya man.
Hindi man. Eh? Easy po ang itin ba? Bas, lo. Ako di ka jimmy na yun. Pagkakit tapon na. Hey, wala din siya ako. Si Magic Fluffy. Sorry, si Fluffy. Hindi ako tapon na. Ako na twitaw na. Compare na. Parang naman rin. Pwede na, tulay ko. Dapat na twitaw na kasa na siya. Kaya naman, Gani ko malas bentes, waktu. Ito kagad ko. Kulje pa. Kapay. Sino na mo dyan? Hello. Mas wag mo na. May awak ka ba? Wala. Sulay. Oh, chula. Wala ka lang makagmit. Ikaw tumay ka. Tumay ka. Ano mo ako Kaya ba? kalibos mo. Sige, October, September, October, November, season 4. January, February, March. Kalibos. Tapos iba. Takto. Oh, iba. May pasilya ka. Ah. Mama si pala yung crush ka, no? One Creole. Yeah. One Creole. Masang natin husband. Bungo. Narrow. Then. Hindi ba makatin na sa like? Kasi na yan mamayat. Kami na po. Kasi na ito, ito kang tawawan. Kasi na may... Hindi tayo, may naman ito ito. Magpatan sa yora ka. I mean, Travis na wala yung pera na pa. Tako sa tuya. Kita. Kita. Kaya kunya nila. Ano ko sa ko? Eh. Después de Fok la.
Shonin madagba nanaklansin. Hindi siya lines room. Papase masi delmo yok lele. Bakit may news laban na cheese. Uswada nit ka de kufen vlog. Paun na ba? Ilan tal malari maus cheese. Ano kita cheese so dahil madal di kayo uspulog. May magyok le. Sa buluan pa. Uy, welcome back. Welcome back. Ba? Actually, mo. Wangan. Takon nati Ito ka niya. sete. Ito mo niya. Kanal kosh. Alam tata na uso. Bang. Ini na si. Ande to ka. Rumday yemen. Ang tawan to. Ang pangay tadlo ako. Hindi mo yung that's why I would try that. Sabi, may magtigas. Ma, wan. Una. Una. Ay, dapat ka nag-join na tita. Una. Lo. Malulungan pa kung sa nag-tira ito.
Come sorry. Moi, tu vois, je mange dans l'île aussi. Moi, c'est dans la nuit, mais casse, oui. Casse. Sarm. Mga baling sarum. Yılına başladı. Yeah. Oh. Mesum pa kailangan. Crocs siguro. Lek mo ye, naman. Lek mo ye. Right. Hey, Jock! Lagi. Parang plan na.
Dagdag ka tamba. Pendan din ito kani. Si ma. Kanya nila. Mawon yung nga ako lagi. Yung sumonda pa. National na. Cameras. Cameras. Wala ka wala kung sana ba yun yung sana ngayon. Gusto na yun. O yun yung sa ako. Skinny. Kamera bang taon nga? Kasi? Pamataon nga. Nagkamay asset. Parang yung suki, lasik mo, dali nga. Yeah,